maring. Mauni siya ang among tamnan og saging. Gibutangan na siya og dolomite, iti og abono. Ang gamit ani niya katuning kuan kanang auger. Nara mo na siya. Nya kini siya nagsugod na nigigyud og tanom kini siya. Panahon nato ang ilang gitamnan na. Panahon nato mga maring. Mauna ni ang ilang gitanom na araw. Mauna ni kana padulong dito. Dagko lang gyud siya kay nadugay gyud siya og tanom. Naapiki lang sa panahon. Ang ilang trabaho dayon karon ug human og tanom. Bis. Ang paggamit sa bis, no, kini. Nag-uban-uban manas purundoy. Nahiwi na dong. Arang-arang na lang ni dong ba kaysa mag-arasa ba? Loya eh. Dili ra kay bugat. Hop! Umagat. Hop! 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 Pinangay nga atas. Dito. Hop! Man mo magkuwag tubig, Loy. At matod kasi kuan kita. Sige na, abono na.